And today's episode sa atong hardcore series kay maghimo ta ninyo og mga basic farm sama sa animals ug sa mga crops para magdugay pa jud ta ani nga world. So, let's get started. So ang atong unang buhaton bay, so hawanan ta na dira dapita. Medyo murag mag terraform tag gadget. So yeah, wala dugay-dugay. Wait lang magkuha sa kon. Pala. So ato aning limpyuhan diri dapita. Nya hangtod siguro dito para abot nga nato sa tungkuan. Anya mo na akong gipasabot diri kanang abot gani nato diri dirt. Like para mapatag pud ni siya diri dapit ba. So yeah, ato na ning sugdan natong paghawan-hawan aning mga hugaw diri. So turabay murag napahak na jud didto dapita no, murag adto gina nato ibutang atong mga farm. Unya natay nakuha na mga dirt dara. Puting daghana sakto kayo magamit jud din nato pag kanani ba. Ato na ning himo, ato na ning i-flat dere bay para makatukod na ta sa tong barn ba. Yo, flat na kay tan-awon pre. Hawa na kay tanan bay. So dara na human na ato ang gipang trabaho diri nga mga kailangan ni pan terraform. Unyag ang atong sulod na buhaton is mangguha ta og mga materyales para sa tong balay. Balay nga no balay oy. Barn man oy. Pero naman tay mga sobra diri kay murag kanay paraani karon nga build na ako kay murag spruce ra jud siguro tanan ang magamit ani. Adi day kailangan din ako oak log. Napatay dagang sobra pero murag feel na ko kuwang pagyapon. So, di na ako magbalik-balik pa, manguha na tag materyales, kapuyag balik-balik oy. Dito ra mo na gid ako pasabot. Balik lang ko diri ni kabuntag oy. So nakakuha na ta diri og 64 ka buok logs or usa ka stack aning oak log. Ya, ato lang din buhaton ang outline aning atuang maindot na barn. Ako na rin igihimo sa akong creative test world no. Para din ata magkabuang uguan ba. Imagine diri ba. So himuon na nato ang footprint aning ato ang barn. Para ari ta magsugod sa loyo para ma-estimate nato. So basic ra kayo parehara sa murag ang mga details ani niya parehara sa atuang kuan. Parehara sa tuang bahay kubo. So mura ni 21 by 13. Medyo dako-dako jud ni siya gamay. Dako-dako ya gamay unsa man gid ba. So ipareha lang gyapon ni nato sa tong starter house like ang gitas-on mga 5 ka blocks. So 1 naman na daan. 2 3 4 5. And then buhaton lang na nako tibuok haligi. Unya but nga din nato cross beam largo. Parchada ba?
So dara nahuman na nato ang pagkonekta ning atong mga haligi. Ug maora lagi to akong giingon pareha ra jud kay siya og details atong atong starter house. So tanaw na to diri sa babaw bay, murag dako-dako jud siya no. Kailangan jud na natog dako kang kuan. Barn. Bit nga na benas mga hayop. Kami sa maghuot na dira. So para makabalo mo ha unsay details ani ako na pud balikon. Like na siya mga extra bit diri nga murag gawas. Ya diri pud sa ubos. Kunya sa ubos aning atong gibutang na siya stair. Ug same gihapon sa ubos. Like sa tunga ani na ay trapdoor. O para dili kay siya flat. Unya andiri pod fence and then fence gate sa tunga para naman lay konting design, di ba? O mura gid gyapon tanan tibuok. Palibot aning atong kuan barn. So ako lang ning ipadayon diri. Mura man toy design. By the way. Ang ato ading diri ay bali wall. So spruce ra gyapon siya. So ing ani ra iyahang style sa bungbong bay sa wall bay. Para dili makatakas atong mga kuan bahayop ba. Oh, excited na mga ikay nang excited na ligay mo bay. Ay sagod wa man ni mahuman gud wa pa may helmet o na madisgrasya mo diri ana. Pawa. So inani niya strip with a nga design para medyo may curve. Inana ba? Nya buhaton ra nako sa palibot. Og mao na day na. Mora na design aning atong barn. So dara nabuhat na to nako tanan akong gipakita kaganiha og unsay porma gananing atong wall sa ato ang barn. Unyag ang kulang na lang pod ang atop ug ang interior no. So sa atop ang ato ang gamit nga kuan materialis. Bale ang iyang outline ba sa iyang atop-atop ba sama ato dito ba. Tough brick and slab. But mostly slab jud. Sama jud ba. So inana iyang shape sa kuan sa iyang atop. Unya ako lang ni padayon og kuan trabaho. So cue the montage, Mr. Editor. So darabay na human ang ato ang barn. O nganong ay magkatinga nganong na putol to ato ang kuan montage didto kay na kuan akong recording bay. Murag na nasang nagka-error siguro to tungod sa storage ba. Yan, nandelete ako so mo na ni atong kuan. Ato ang barn ba. Yan. Indot on diri gamitag ko on diri kanang lamp. Yawa pamantay daghang iron torch lang sa. So dara nabahin na ni na kog upat no. Napakita na ba na ako ambot. Basta ya sa babaw bay natin taas diri bay para matan-aw na to tong mga binuhi ba. Mga kuan lang siguro ni diri. Mga random kuan. Mga random stuff ba. Okay kaya tong kuan bay. Barn bay. Okay. Napa lang jud ni siya kuwang ang mga hayop. Mga animals ba. Kanya makita ninyo diri nga nani mga square diri oh. Ari na to ipambutang atong mga crops. Nya kay naputol man to atong recording atong pag kaganina. Ato lang ning tarongon diri murag pakapadayon dagon diri build. So akong plano nga design diri bay kay simple ra gud puro ra fence ba. Nani ra bay simple ra kay akong design ani bay. Kala nato dira sa kilid ug ari sa tunga. Ya sa kilid pod balik na pod sa tunga. Mao ra gid inana ra. Unya sa tunga ani niya bay na siya ikon bay.
Fence bay para dili ma kuan na tong kuan ba. Kuan nga makuan unta nga di makuan. Ha? Kunya diri dapita kay kailangan man tawag entrance. Ay sa kay nakalimot ko sa fence gate nato. Kunya padayon ta ang kani diri gate. Nay gate diri sa tunga para makaagi pud ta ba. Ibabaw aning log kay ato ning putngan og slab para dili makalusot ang dili makapatong ba. Kunya diri siguro kay sa entrance ba. Siguro gamay nga kuan pagwapa. Nga na. Okay kayo ni nani. Buhaton lang ni nato sa kuan. Ani nilang tulo. Tunarad to. And so dara na kompleto na nako ang upat ka mga butanganan sa tuang mga crop farm. Kulang na lang jud ani kay mga tanom na lang jud niya ang sa barn kay ang mga hayop. Og garon bay mangita na ta ninyo og mga hayop nga ato ang iksodra sa tuang mga barn. Mga barn nga mga man jud niya. Anya manguha lang na diri atong mga crops no na di ko mga gipantanom diri no. Na ako'y kulang isa jud ka crops bay kanang katong beetroot ba. Ya ato lang sila ilure by lure. So natay nakit andre nga sheep bay ug naa sa montong usa na mo diri. Taon tani sila. Dali Mi. Kita ni Mi, lami ka ni Mi. Dali, mas mayo mas. What are you talking about, man? Mas maayo imong kinabuhi ug mukuyo ganako Mi. Dali kamon duha dali. Kamo magpartner na mo ha, tibuok ko na mo, tibuok kinabuhi ninyo, magkapauba na mo, partner na mo. So dayon ka mo sa inyuhang balay. Kung yung gihimo ninyo, indot pamaginis balay na ako, mga mawa mo niya, di mo are dere. Li, tagsa lang, o ana, very good ba? Ikaw wala dere bay. Taan na kagpari, sinig ka humanay mo bay. Kani siya rin dere, dapit at bang ni natong mga kan. Importante natong mga kan mo. Mga animals ba mga importante man sila. Ano mahadlok man ka? Di man ka nako unsaon mo balik manong kas agi noon. Ay pagawas. Ara lang nga. Ay kabalakay, ay kasuya na nila Sila una na sila baby, ikaw. Abot lang sana. Ay pag excited good. Tilaw na gabi ana sa tabay. Dik dali dik. Tid. Kukod dali duol diri kay gabi na. Aptan tag mga dingo nato diri na. Dayon. Kare ka diri. 1 hour later. Og dara na humanato ang mga animals na ana sila yung mga pares sa ilahang mga kailangan nga pares ngano naabot man diring duha ka. Ngano naabot man silang. Di mo pwede magtipon oy. Halak ka. Awarak problema na kasi. Ang sarap maridiin mamuna nga agi, boss. Gawas dito, gawas. Kaya ikaw mo'y nagpasimuno ka ni. Kamo, adto mo dito. Di man mo kaw. Kawak ka. Halak ka ng gawas na ito sila tanan. May naon, sarap marigatagan pa ba yung problema ninyo, eh. Huwag kayo iiyak. Dari. Bali na lang din nato. Baliktad na lang din nato ngon. Ari na lang ni sheep eh. Ikaw anhalang sa kay impostor lang atra. Damn. Tagaan jud problema ninyo ba. So dari na makita ninyo na kompleto na nato ato ang mga animal farm. Mga livestock ba. Ang atoan na lang problemahon karon ang ato ang crops.
So dara to ang mga crabs bay na diri atong potato. Og maorasan niya to ang wheat, gamay pa lang kay siya. Og ato ang carrots. So og napadjud ko'y kulang nga isa is katong beetroot og makita na niya to nato puhon-puhon. Og ako ra nang buhaton inig ka nang mag off cam lang ko or ako ang time ba kanang maglingaw-lingaw ko. Kay murag boring masajud kaysa nan og mo na atong paaboton sa kompleto na nato ato ang goal nga dapat nga natay pagkaon para usa sa mga kailangan na mag-survive aning hardcore. O diri na lang kukutob mga maray. I hope nag-enjoy mo na ako ang episode karon. O daghang salamat ninyo and don't forget to subscribe and like the video. Peace you all.